Chris, oh. Ay, napakakay bahay dyan, ha? Nako'y sala si mo, ha? Gusto kang talo? Oh, no. Oo, nga naman. Ingon siya ta sa namiki ko sa kuha. Wala dahil nakasala isa si mo, ha? Ata siya, piki, punto. Mao na, iyaw ko kontra, ha? Huh? Sorry. Sorry, wala na ako tuyo. Bala ka bro. Siya pa'y magsuri, siya pa'y magsala. Kanya rin si Atasha sa kuha. Kabaro, sige start. Apa sa ilo, hati ka? Really? Mama na dire? Nakikwarto na piso lang. 1 piso, agad ko. Mapalit siya ako ah. Hindi siya kwarta, gastoon. Secret, baka mga ka. Ayo! Unsa man? Oo, gamiton ra ang Gcash ni Kuan. Chris? Chris, Unsa man nga pagkaon? nakaundak ko. Sige, Mayroon kaon. bye daw. Hala, patay ko ni Mama Ani. Nahurot na ako ni Gcash ni Mama. Kasi ang problema, Chris. Ang Gcash na ako sa Mama nahurot. Patay. Siguro ikaw nagasto na. Ano pa yung mabukol ni Mama? Kung pabya kay tugutang, wala na bayan. Antik. Ay, salamat. Wala ako niya ng duko. Gaba. Dalo ka sa kwarta. Balos ko sinuha. Gigurot mo akong kwarta. Asala sa asa ko. Kalimatan na. Oh, no, no, no.